Unsay himuon nga paagi aron na ma-convert ang ilang minahal sa kinabuhi nga dili Katoliko padulong sa pagka gitawag og Katoliko? So sa may tawag ining mga buhaton? Number one, syempre, i-equip nato ang atong kaugalingon sa pagtuong Katolika. Kaduha, hinay-hinay pud ta magtuon og kasaysayan. Bisag di lang gyud kayo nga hawod gyud kaayo ta, pero at least kabalo ta sa background, mga particular teachings, kabalo ta sa kasaysayan nganong gitudlo na sa Simbahang Katolika ug asa na nagikan. Number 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 three. So, sangkap na sa pagtuong Katoliko, na anatay tawag ining pag nahibawan sa kasaysayan. Number three, syempre, mabasa tag Biblia. Number four, syempre, ato pong ipakita, atong ginapaningkamutan nga ipakita ang Kristohanong gawi or ang Katolikong gawi sa ato ang mga minahal sa kinabuhi nga mga dili Katoliko. Kaya ang style ba sa mga dili Katoliko, ang ginatanaw nila, puro lang kadautan sa Katoliko. Syempre, last eh, ato ang iampo. Atong iampo ang ato ang pamilya na dili Katoliko. Syempre, sa atong pag-ampo, normal gyud na nga mo mudawat ang mga sakramento, atong ipakita ang atong pagkarelihiyoso. Relihiyoso in the sense nga, again, naningkamot sa pagkinabuhing Katoliko.